Balik ko kasi pa noon. Luman meron guys. Luman. Ba't mo na po? Hindi rapat. Tara? Hindi ka mag-reduce sa gangin? Tama sana no? Tara. Crossing ulad eh. Up. Joaquin. Joaquin. Grabe kapait. Big. So guys, oh, muna siyang banaraw. Babaan na niya. Tara, maus mo sa japet kay para ma-register na siya sa kwan, spawning ground. Register sa spawning ground. Game. Danlog ha, bato ba ni? Bato hon kayo. Danlog. Ba. So shit kami. Bato na po. Kaya hadlok ng bato ay. Kung may kong ligid men. Para siyang no. Saka na po. Eh, muna na kay... Ha? Hindi lang kay basta kasada. Ya. Biasa sunod sa tadari. Guma. Ayo gabal picture daw. Dalang sunod. Life without your love, living forever. Na to Backstreet Boys guys. Para hindi mahalata nga pati bisika. Grabe ka pisik. Kasi kayo. Sila ko dikit sa mga kay sig ligot ag kuan Milo. Kataga dugay ba kay para kasugod ng saka. Kanais. Kanais sa pisik. Kanan nila. Boss, New Year. Ito. Ano itong sa covered? Oh. Tagyan. Yes sir.
smooth kayong kalsada. It's gravel territory. Ano ko grani na kami. Kadlok nga nasaga kay Davao pa kayo ni. District 1 mas siguro ni auto. May 2 digit ni. Kala. Outside. Kaya ra. Di pa tamo, di lang tamo lawas ha. Hindi na ako sa maghunong na takay. Naawag na patagbalik. Nenel lang kayo. It's not the real Saka. Ya preview. Kan naon nila nga Saka. Aro. Look at that. Guys, oh. Siya guys, mga ulit kay Saka guys. Si Chapit may namugos kita ni guys, nga dilo may mga agi. Dito mo ta kumagi sa kuan. Dito mo ta kumagi sa kuan. Taas. Kasi siya diri kay challenge daw kay Sakaon. Man. Hatching. Kuno. Taas yun eh. Ring ring. Kaya eh. Ano makaya? Bos, kita jug lisod bos. Kita jug lisod. Di man. Sana eh. Oh my god. Ya eh. Kami sa 26. Pus lagi. Semua kan speedo eh. Kasar eh. Slajed. Hello. Unang hanap pa na ako pag gaganaw. Builo na ako. Patay. 26 nakahurot na. Ha? Hurot na yung chain. Ay, wala pagod. Wala pa man din hurot. Mahadlok na gani kay ko. Kay tinang slide. Slide na kay diri oh. Slide ka. Samuta dito kay basa. Dapat sapatos ko nga di mo paak iskot. Kano grabe ni man grabe jud kay. Part mo. Sabay ta taas. Tara pa dyan. Taas pa mo nila isa. Ito galing taas kayo. Ha? Dagan ni, dua pa ganun mong gear. Dua pa kabuk mong gear. Wala kadlo ko dong 11 na perminti. Sige na pa nila bodge. Ha? Oh. Job. Ha? Oh. Ano ka picture sa luman men? 20? Ano record? Namis taas, gina namis sa baba. Basura. Basura. Delicious. Lame.
Hala, Japit. Sige, good. Masyit. Grabe, mana magubal. Grabe, mga kamasay. Subida! Piece of shit, subida na! Ah, 3. Kulang. Mana siya nangagad og gasing paglastik gusto. Awa, tagam na jaron. Kay balas ko sakat diri. Kira? Ano na ka uli? May pag nagkalinan? May pag nagkalinan? Ulit na taron. Guys, natoys guys. Sana naman akong kauban, mara manig nasaag-saag na. Wala siya kabalo daw asa dapita. Saag-saag nang hagad og last steel washing oh. Natoys no. Fit bar, stop. Highway.